The theme is green. Sobra-sobra ang akong kalipay, labi na sa among mga beneficiary tungod aning inyong gihatag nga mga livelihood nga mga kanding nga makahatag sang kayuhan, dugang kayuhan sa among paglambo sa among asosasyon ug sa among panginabuhi. Amo siyang palambuon and then paningkamutan namo nga makaabot sa higayon or panahon nga pwede pa kami makapahimo kani nga mga kanding nga makapa-create mi og gatasan og mapalambo gid namo kini nga mga project kini mga kanding nga among nabatunan. Salamat sa province no, sa region, sa tanan nga ayon siya nga naghatag sa mua sang bili og sa labi na gid ang 4K program og ang NCIP nga isa sa amo ang nagapasilities tabang sa mua nga mas pa-improve or mas nakilala ang amo ang Farmers Association. So salamat sa 4K program sa tanan og sa lokal nga panggobyerno. So sobra-sobra among kalipay og dalaygon ang Ginoo sang tanan nga among nabatunan. So dako among kalipay. Daghang kayong salamat.